Ninibuntaga akong message entitled, Pursuing God's Purpose for Your Life. Ang pagtinguha, ang pagpadayon, ang paglahutay nimo, pagpaningkamot nimo para sa katuyuan sa Dios sa imuhang kinabuhi. Now, tanan-ta na mga regrets, pagmahay. Way back, years ago, 5, 10 years ago sa atong life, natay mga gimahayan. Natay mga decision before nga makaingon ta may pagwala na ko to nabuhat or kung ako matumbalikan, ako gyung tarungon sa decide. We are a product of our decisions. Now, nay mga butang nga grabe na tong invest og effort, time, sacrifices, energy, grabe na tong invest og prayer, and then wala na hitabo exactly sa atong gi-expect. Abi nimo ang life nga dili in line sa will sa Ginoo nana sa dili mao nga direksyon. Youth, maminaw tag maayo. Labi na sa bisan sa atong mga adult, mga professionals, mga parents. Once imong kinabuhi dili in line sa purpose sa Ginoo, you are heading to a wrong direction. Isa na kadako kayo nga frustration sa unahan. Ang success sa kinabuhi, ang tinuod nga success, ang dugay nimong gipaningkamutan, mao ni ang pag-perform sa purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang kalibutan mo define sa success, it is more on about material things. Ang success sa kalibutan, basta na kay kwarta, na kay nindot nga balay, na kay nindot nga pamilya, na kay nindot nga sakyanan, na kay maayo nga mga friends, na kay nindot nga mga butang, mga gamit, na kay influence, na kay power, na kay healthy nga life, makatravel ka bisag asa, makapalit ka sa tanan nimong gusto, that is success. Ingon sa kalibutan. And I know maupod na imong dream sa imong life. Majority na to nangandoy og inana nga kinabuhi. Nothing wrong with that kind of ambition. God can provide all those things. Pero dili na mao ang imong purpose. Ang imong purpose mo ay pinaka-goal, main direction dapat sa imong life. Ug abi nimo ang pinakadako nga pagpangilad ni Satan sa atong kinabuhi. Ang pagtuo nga ang tinuod nga success sa pag-acquire sa tanang butang sa kalibutan. Again, God can provide you an abundant life. Ingon niya sa John 10 verse 10, tagaan kanyang abunda nga kinabuhi. Jeremiah 29:11, tagaan kanyang good future, good nga hope, tanan kaya niya i-provide, tanang tinguha karon sa imong kasing-kasing, pero dili na mao ang imong purpose. O ang pinakadako nga pag-ilad ni Satan sa tong life, nga kung nagtuo ta nga ang purpose sa life sa earth, ang pag-acquire, pagkabot sa tanang bahandi sa kalibutan. Nganong pinakadako na nga pagpangilad sa tanang Kristohanon ha? Tuod kay mao na mo palayo nimo sa purpose sa Ginoo. For example, tanawon daw nato ang case sa mga tao. Inila sa larangan sa celebrity sa Hollywood, sa pop music, king of pop si Michael Jackson. Nana niya halos tanan, fame, kwarta, unsa pa, influence, power, nindot nga sakyanan, halos tanan ni Michael Jackson. Supposed to be makaingon ta, siya ang perfect example sa usa ka successful nga tao. And kinsa man ang successful nga tao, walay successful nga tao nga frustrated, walay successful nga depressed, walay successful nga dili happy sa iyang life. Nang kabalubon sa news, giputol ni Michael Jackson ang iyang kinabuhi. Nabadi tao nga successful ngin ana. Tungod kay ang butang sa kalibutan dili makahatag og success. Ang tinuod nga success, satisfied ka, happy ka sa imong life, you are contented. Kinsa pa si Robin Williams, known sa Hollywood, isa sa mga best comedian na actor. Tanawon mo yung movie, puro siya nakasmile. Tanawon mo sa interview, nakasmile. Makaingon ta nga wagi lugar ang discouragement sa iyang life. Pero deep inside, lonely si Robin Williams. Ngano makaingon ko, the same issue, iyang gitapos iyang kinabuhi. Dili siya happy sa iyang kinabuhi. And that is not one of the manifestations of success.
Nasa sa larangan sa Hollywood, naa niya halos tanan, fame, material things, pwede niya buhaton. Pero ang iyang outward nga appearance, dili na pasabot mo po'y naa sa iyang sulod. Kay pwede ka mag-pretend nga okay ka, happy ka sa material things, pero kung wala ka nag-perform sa purpose sa Ginoo, still your life is empty. And if your life is empty, di gyud ka satisfied, nagi kay something nga ginalong, gipangita nga di nimo ma-discover, gawas lang kung muduol ka sa Ginoo. Na isa ka agila, ang itlog sa agila na accidentally nahulog sa ground, nasalo sa sagbot. Isa ka farmer nakakita sa egg, iyang gipunit, gisagol niya sa itlog sa mga manok. And pila ka days na hatch ang maong egg, nga piso tanan apil ang itlog sa agila. So nataw ang piso nga agila nga nagtuo siya, usa siya ka manok. Wa siya kabalo nga agila sa. Nidako sa nga lahi iyang form sa iyang lawas, taas kisag mga pako, kuyaw kisag mga tunok. Pero nagkinabuhi siya nga samas manok. Mangakha, dili kabalo mulupad, manuktok lang dias yuta, mga onog ulod, mangakha. Kinabuhi sa manok. Nga supposed to be ang design sa agila mo soar high, mga hunt og mga wild animals, makita niya ang view, wa siya gi-design sa yuta, gi-design siya sa taas nga level sa kinabuhi. Abi nimo, daghan sa mga Christians ang nagkinabuhi sama sa maong manok. Kuyaw ang title nga Kristohanon. Once nahimo na kang anak sa Ginoo nga Ginoo, you are more than conquerors. Supposed to be ang mga Christians ang pinaka-blessed, malipayon, successful, satisfied, happy nga tao sa tibok kalibutan. Dapat nimong ilhon unsa gyud ang kinabuhing Kristohanon. Kinahanglan ka mo grow. Gidesign ka sa mga eternal things, gidesign ka sa mga higher things, gidesign ka mo serve sa Ginoo, dili sa butang lang sa kalibutan. Ingon ni Paul, Colossians 3:2, set your mind on things above, not on things on earth. Christians, genuine nga Christians, gidesign ta sa mga eternal things. Gidesign ta nga mo serve, mo go beyond ta sa average nga tao sa kalibutan. Ang point nako is dapat mausab atong mindsetting. Well, kinahanglan ta maningkamot, kinahanglan ta mubuhi sa tong pamilya, mo achieve sa tong mga earthly goals, but be sure nga ang direction generally sa imong life ang pag-perform sa purpose gyud sa Ginoo. Ang reality, wa gid tay kapasidad mo manage sa atong life. Naata sa generation karon nga gusto i-prove sa tao nga kaya niya buhion iyang kinabuhi. 'Di ba? Ang tao mayon as long as naka-educational background, nakay-trabaho, nakay-bank accounts, nakay-family, buhi na ka. Daghan kay mga secular seminar about life, about marriage, about practicalities, about business, everything about the world. And we think na enough na to para ang tao mabuhi. Pero honestly, biblically, ang tao inosente, ignorante, wa gi idea unsaon pag-manage ang life kung walay tabang sa Dios. Hinumdum ko sa stage ang mga bata na mo si 30, mag-5 na siya karong May. And nasa sa stage nga di na siya gusto pa hilabot. Mukaon sa di na siya gusto pa hungit kay big na daw siya. Sakay sa motor di na sa pagunit. Musakag hagdanan di na sa pagunit kay nasa sa stage ba nga kaya nako ni ana bitaw. Pero kay balo ko as amahan unsay kapasidad sa kong bata. Bisag unsaon niya gunahuna nga dako na siya, atubangan ako bata gyud gihapon siya. And by nature ang bata di kabarog siyang kagulingon. Well, magunahuna siya nga mature na siya, kaya niya, pero ang reality bata gihapon siya. Kabalo mo git-address ta ni John sa Ginoo, pinagi ni John gitawag ta og mga bata. Tan-aw daw nato sa 1 John 2:1. Ingon dinhi, my little children, these things I write to you so that you may not sin. Little children, gipakasama ta nga gagmayng bata. Ang bata dependent kadunay sa parent. Kinumdum mo sa news, bata namatay kay gidula-dulaan ni suksok og tinidor sa saksakanan sa kurente. Ngano man, sa bata wa siya ideya. Tuon niya pag-enjoy lang to, paglingaw-lingaw lang to, part lang to sa iyang game, pero wa siya ideya nga makadaot da ito niya. Munay thinking sa bata, munay point din ni John, little children,
Bisag unsa pa kataas atong naabtan sa larangan, sa industriya, sa kalibutan, kapila ka gipakpakan sa tao, giludhan sa tao in the sight of God, bata gyud gihapon ta. Dependent ta sa iyahang pag-amuma. Dependent ta sa Dios. Di na to kaya without the guidance of God. Palpak gyud ang tanan natong plano. Muna nga di na to pwede ako-akuhon nga kaya na to. We need the wisdom of God. Kinahanglan kita sa guidance sa atong kinabuhi. Proverbs 26:12. Do you see a man wise in his own eyes? There is more hope for a fool than for him. Ingon nga, kita na ba kag tao nga hambog kayo, bright kayo sa kagulingon lang? Daghan tag nakitaan. Ingon ang Bible, mas naapay paglaom ang tao nga buang-buang para niya. Sa tuang buang-buang na may diferensya sa utok. Pero ang buang-buang sa Bible, sa time ni King Solomon, munang tao nga dili motuog Dios. Si Nicodemus, sa time ni Christ, isa siya ka-teacher sa synagogue, usa siya ka-lawyer, respetado nga tao, kung sa ato ning time karon wag na siya sa level sa mga senators. Kuyaw, si Nicodemus, bright in nila, memorize ang law ni Moses. Pag-abot ni Christ, ingon si Christ, dapat kang mataw pag-usab para makasulod sige ang hirian sa langit. Si Nicodemus nga grabe ka intelihente nga tao, ingon sa Lord, mubalik ko sa tiyan sa kong mama. Mura sa grade 1. Tud kay lahi ang knowledge sa kalibutan ug ang wisdom sa Ginoo. You can be knowledgeable in many aspect. Pila ka degree gipang file nimo sa imong credentials. Knowledge without wisdom, useless, empty. Wisdom is the application of knowledge. Application. Bisag unsan mo kadaghag knowledge kung di na ma-apply sa insakto, useless. Kinsa man ang mga apostles, si Peter mananagat, si John, James mananagat. Wa sila'y daghang knowledge sa kalibutan pero nahimong wise ilang decision tungod kay naa sila'y wisdom. In ang Proverbs, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Hangtod di ka mahadlok sa Dios, di ka kabaton sa wisdom. Hangtod nga wala kay wisdom, di ka kasaktog decide. Hangtod di ka kasaktog decide, palpak ang tanan nimong plano. Nag-start tanan sa Dios. Proverbs 14:12, there is a way that seems right to a man. Unsa maning man, human understanding, human ability, human opinion, sakto na, feeling nako sakto na, feeling nila sakto na. There's a way that seems right, murag sakto. And ingon din but its end is the way of death. So tanan nga opinion sa tao, tanan nga idea sa tao, once gikan na sa tao dili sa Dios, ang padulngan niya na destruction. So nining buntaga atong i-mindset atong hunahuna, dependent jud ka tanan sa Ginoo. Ug hangtod nga di nimo ma-perform imong purpose, palpak gyud ang imuhang kinabuhi. Di man Pastor John, daghan kog nailhan nga tao nga dili Kristohanon successful sa ilang life sa kalibutan. Sa kalibutan. Pero kung matubang ka sa eternity one day, muni pinakadako nga frustration sa imong kinabuhi. And to tell you honestly, dili satisfied ang mga tao nga buhong kayo financially. Nagselos one time si David, Lord, nganong gi-bless man ninyo maayo, Ginoo, di man ninyo anak. And then gitagan sa wisdom sa Ginoo, gipadayon niya sulat, ingon sa one day, Lord, I know, hukman gihapon nimo sila sa silot. So unsay pulos sa kwarta sa taong dato pag abot nag impierno. Ang taong dato gi-describe nga nanya tanan taga-adlaw buhong murag nagkumbira sa iyang balay. Pag abot sa impierno, ang una niyang gipangayo ni Abraham, kaluoy sa Dios. And so, Father Abraham, have mercy on me. Wala sa nahimong aware sa iyang balay, sa iyang kwarta, sa iyang masakyanan, sa iyang mga sulugoon. Wa sa nahimong conscious sa material things. Pag abot sa impierno, ang una niyang ipangita is mercy, kaluoy. Sipiat lang ang rich man. Wrong place ang iyang pangayuan. Wala na'y mercy sa impierno. Wala na'y kaluoy sa ikaduhang kinabuhi. Ang chance sa tao nga makuha nimong kaluoy sa Dios sa time nga buhi pa kas kalibutan. Now, how? Or unsa man day ang purpose day sa Ginoo sa imo ang kinabuhi?
Unsa man di purpose niya nako Pastor John? Now nay duha ka kategory sa purpose sa Ginoo, ang specific niya nga purpose ug ang general niya nga purpose. Specific mo ni ang imuhang daily decision. Nasa specific nga course para nimo, nasa specific nga imong menyuan, mahimo nimong husband, mahimo kang wife, mahimo nimong negosyo, mahimo nimong career, profession, trabaho, nasa specific nga purpose imong life. Og musultihan ti ka, lisod, dili inaana kadali i-identify ang specific nga purpose sa Ginoo. Pero mo focus ta sa general purpose sa Ginoo nimo. Kinatibuk-an nga purpose diya sa imong kinabuhi. Kay once kay balo ka unsay general nga purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi, kay balo ka unsay sakto nga desisyon matag adlaw. Unsay general nga purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi, ang kinatibuk-an. Now, tan-aw na to daw ang John chapter 6 verse 40. John 6:40, this is the will of Him. Kinsa ning Him? Ang God the Father, who sent me, muni si Christ, that everyone who sees the Son and believes in Him, kinsa ning Him? Si Jesus Christ, may have everlasting life, and I will raise Him up at the last day. So ang will sa Father, ang will sa Dios sa tanang tao, nga makadawat sila ni Jesus Christ. Makabaton sila personal relationship ni Christ. Ang tao nahilayo tungod sa sala. Ug in order nga ma-perform sa tao ang iyang purpose ngadto sa Dios, dapat ang tao una sa tanan ma-connect siya balik sa Dios. And there's only one way for you to be reconciled, reconnected sa Father, sa God, that is through Jesus Christ. Ingon ni Christ, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So dapat mo ni pinakauna, hangtod nga dili ma-reconcile imong kinabuhi diha kay Jesus Christ, di gyud nimo ma-perform ang imong purpose. Pwede ka magkinabuhi nga legalistic, obey ka sa law, pwede ma-change imong life, kagibawalan ka sa doktor, pero dili na mao ang personal relationship ni Christ. Dapat yung masabtan. Nganong usahay atong kinabuhi walay kabag-uhan, walay progress, ngano man nga nagasimba, nagapray ko pud ko, basin in the first place wala patay secure nga relationship gyud ni Jesus Christ. Ang atong pagsimba sa church dili ni mao'y makapa-save. It doesn't mean nga nakaila ka ni Christ, it doesn't mean nga nanakay relationship niya. Ang relationship ni Christ mahimo ni pinagi sa usa ka invitation o realization kinsa ka atubangan sa Dios, kinsa ang Dios diha pud para nimo. Be sure nga ni-receive na ka ni Christ as your Lord and personal Savior. Di kay ko magdugay diha. Human niyo ma-receive si Christ, then diha niya ipadayag unsay purpose niya sa imuhang kinabuhi. Tanaw na to daw. Now, tanaw na to ang conversion ni Apostle Paul. Si Paul, isa ni sa mga apostles ni Christ, ika-13th apostle, ngadto sa mga Gentiles. Special ang selection ni Apostle Paul, pero si Paul, abi nimo, dati siyang salbahis nga tao. Sa iyang pagka-unbeliever pa, pila ka mga Christians, iyang gipang priso, gipang persecute, gipang patay. Inana si Paul, murag makaingon ta, murag imposible kay si Paul mabag-o. Pero nakabag-o si Paul, ug tan-aw na to ang story sa iyang conversion. Acts 22, 6-8, ug ang verse 10. Now it happened, as I journeyed and came near Damascus about noon, suddenly a great light from heaven shone around me. So si Paul, uban iya before sa nimong Paul, gitawag siya Saul. Okay? Now, padung sila sa usa ka direksyon para i-persecute ang mga Christians. Nagsakay sila kabayo, kuyog niya imong sundalo, and kalit lang na nagpakita nga hayag sa dalan ni Pablo o ni Saul. Hinungdan nga ang kabayo, pagkakita sa hayag ni action og break ang kabayo, nahulog si Saul og nakita niyang grabing kahayag, gani nabuta sa tungod sa kahayag, ani nga kahimtang. Verse 7, I fell to the ground and heard a voice saying to me, Saul, Saul, why are you persecuting me? So I answered, Who are you, Lord? And he said to me, I am Jesus of Nazareth, whom you are persecuting. So pagkatagak ni Saul, sa kinsa ka Ginoo? Yung si Christ, nganong gilutos man ko nimo, Saul? Take note,
Ang gipersecute ni Saul ang Christians, patay naman si Christ nisaka na sa langit. Ang gipersecute ni Saul ang Christians, ingon ni Christ, nganong gipersecute ko nimo Saul? Makita na to dinhi ang connection ni Christ sa mga Christians, sa mga church members. Every time masakitan ka, nasakitan ang Ginoo. Every time mababagan ang plano niya sa church, nasakitan ang Ginoo. Pero this time, kabalo mo nganong nasakitan ang Ginoo, nganong gibadlong niya si Saul, kay tungod sa persecution nga gihimo ni Saul, nababagan ang plano sa Ginoo para sa iyang katawhan. Nababagan ang plano sa Dios para sa church. Nga nasa'y plano unta sa matag Kristohanon, pero tungod sa persecution ni Saul, nagdinaganay ang mga Christians, ang ubang ipang persecute, uban nga hadlok. Dili dayon ma-perform sa Ginoo ang iyang purpose. Dili gusto ang Ginoo babagan ang iyang purpose sa imong kinabuhi ug sa church. Praise the Lord, kay wata sa time ni Paul, wata sa time ni Saul, nata sa country nga dunay freedom of religion, inigawas ato sa church, walay mag-atang sa gawas nga nagbitbit og sword, i-persecute ta, kay nagsimba ta. No, walay inaana sa atong country, and praise the Lord. Pero abi nimo ang sakit, kita ang nahimong Saul sa atong kinabuhi. Kita ang nibabag sa plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Munusay, dili kita interesado mo grow, di kita interesado mo perform sa will sa Ginoo. Why? Because kita mismo ang nibabag sa plano sa Ginoo. Munang every time babaga na to ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, abi nimo atong gi-persecute ang Ginoo indirectly. And tubagan ni nga question, nganong gi-persecute ko nimo? Nganong ginababaga nimo ang plano nako para sa imuhang kaayuhan? And tanaw na to dinhi ang next sa verse 10. Ingon sa verse 10, so I said, ingon ni Saul, human niya na encounter ang Ginoo, human niya na ilhan ang Ginoo, what shall I do, Lord? Unsay akong buhaton, Ginoo? And the Lord said to me, arise, go into Damascus, and there you will be told all things which are appointed for you to do. Now, first, nailhan sa ni Saul ang Ginoo, nasa personal encounter ni Jesus Christ, and then diha siya nahimong aware unsay buhaton niya para sa Ginoo. Dili pwede mag-una ka pagpangita unsay buhaton niyo para sa Ginoo niya, wa pa mo na secure imong personal relationship gid niya. Human ni Paul na encounter ang Ginoo, na receive gituuhan niya kinsa si Christ, mo nang ingon siya Lord, kay nituo siya si Christ ang Lord. Ingon sa Lord unsay akong buhaton? Adtos Damascus, Saul, hulat didto kay nako ipadala didtong tao, sultihan ti ka unsay plano nako nimo. Pag abot ni Saul sa Damascus, Acts 22 verse 12. So nabuta si Saul, nagrent sila usa ka kwarto uban iyang mga sundalo. 12. Then a certain Ananias, a devout man according to the law, having a good testimony with all the Jews who dwelt there. 13. Came to me, and he stood and said to me, Brother Saul, receive your sight. Basahon niyo ang previous nga conversation. Niingon si Ananias, Ginoo, di lang kumuadto ang Saul, kay kahibalo ko nga salbahis na nga tao. Nahadlok, ingon din ang Ginoo, ayaw Ananias, adto dito kay gi-preserve na kuning tawhana para sa buluhaton. Abi no way gipili ang gospel. Unsa ka kasalbahis, kalayo sa Ginoo, once ma-encounter nimong Ginoo, bag-uhon jud kaniya. Katungod sa tanan makahibalo kinsa si Christ. So niadto sa Ananias, pag abot niya, nakita niya si Pablo, iyang gipay over si Paul, nakakita si Paul, nabalik iyang pananaw. Tanawa sa verse 14. Then he said, the God of our fathers has chosen you that you should know His will. Ing sa Pablo, kabalo ba ka? Kung kita pa to pagkalipay Pablo, kaya ang nahitabo nimo karon, gituyo ni sa Ginoo para ma-discover nimo ang iyahang purpose. Church, usahay biya hatagan ta sa Ginoo, sakit kayo nga kahimtang para i-reveal niya ang purpose niya sa imuhang kinabuhi. Tanawa si Paul, kinahanglan pa sa butahan sa Ginoo, kinahanglan pa sa itagak sa kabayo para ma-discover niya ang purpose niyang kinabuhi. Kaya kung di ta maminaw sa advice sa Ginoo sa pulpit, sa Bible, sa tong discernment, diya na tausahay niya pasakitan. Og din niya na-discover ni Paul,
Sa Paul, gusto sa atong Dios, sa atong mga forefathers, nga ma-discover nimo iyang purpose. Unsa man na siya, and see the just one, muni si Christ, and hear the voice of his mouth. For you will be, take note, ang first purpose sa Ginoo nimo, generally, mailhan nimo si Christ, doon na kay personal relationship ni Christ. Second, human niyo mailhan si Christ, verse 15, you will be his witnesses to all men. Paul, karon nga nanakas Ginoo, isangyaw ang Ginoo pod. Unsay nahibaluan nimo sa Ginoo, isangyaw sa ngatos ubang tao. So mulak lang ko sa duha ka major purpose sa Ginoo nimo generally. Number 1, to have a personal relationship with Christ. Check na sa imong life. Number 2, mahimo kang witness para kang Christ. I-share nimo si Jesus Christ ngadto sa uban. General na nga purpose. It means bisan asa ka nga profesyon, nagtrabaho, nag-eskwela, nasa balay, asa ka nga dapit sa kalibutan, pwede nimo na ma-perform nga purpose. Pwede niyo ma-share si Christ bisan og nag-cellphone ng kasimuhang balay. Muna general nga purpose sa Ginoo para nimo. Tanawon daw nato, gusto sa Ginoo nga mahimong known iyang pangalan, mailhan siya sa tao. Psalms 46:10. Psalms 46:10, be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Ingon ang Ginoo, gusto ko mailhan ko sa kanasuran. Gusto ko mailhan ko sa tibuok kalibutan nga ako ang Dios. So gusto sa Dios nga mailhan siya sa mga tao dili para magpasikat kundi ma-realize sa tao nga nagkinahanglan siya og Dios. Kaya the more mailhan sa tao ang Dios, the more niya ma-realize nga nagkinahanglan siya og Dios. Tanawa, Exodus 6:7. I will take you as my people. Kinsa ang gi-address dinhi ang Israelite sa time nga na-slave sila sa Egypt. Ingon ang Ginoo, I will be your God, then you, ang katawan sa Israel, you shall know that I am the Lord your God. Bisan sila katawhan na sa Dios, gusto sa Dios nga mailhan siya sa iyang katawhan. Daghan sa katawhan sa Dios ang wala pa kayo kaila kinsa ang iyang Dios. And sa Exodus 7:5, and the Egyptians, kinsa man ning Egyptians, nag-refer ni sa mga unbelievers. And the Egyptians shall know that I am the Lord when I stretch out my hand on Egypt and bring out the children of Israel from among them. Muning time, gagikuha ang Israelites sa Egypt, pinagi sa 10 plagues. Iyon ang Ginoo, gusto na ko, mailahan ko sa mga Egyptians, sa mga unbeliever, kung kinsa ko. Unsa gihimo sa Ginoo, nagpadasag 10 plagues, nagpadasag mga kalamidad, kakulian, ug ma-picture out na ko karon ang mga kalamidad sa atong kalibutan. Earthquake, flood, typhoon, El Nino, tsunami, mga climate change, global warming, fire, halos tanang nahitabo karon sa atong kalibutan pagpailani sa Dios kung kinsa siya sa tanang katawhan. Muna kung di ta mulihok, kinahanglan na tay ugon sa Ginoo ang kalibutan. Kay wa man naminaw ang tao sa tingog sa mga Kristohanon, tungod kay pipila lang pod ka mga Kristohanon ang ni-perform sa ilang purpose, mo nang mapugos ang Ginoo pagpatingog sa tingog sa kinayahan. And unsaon man nato pag-fulfill ang plano sa Ginoo? Unsay mga particular nga steps nga ma-perform nato ang purpose sa Ginoo sa ato ang kinabuhi? Number 1, personal relationship ni Christ. Di na ko ma-expound yan na. Ma-discover nimo yung purpose kung una na kay personal relationship ni Christ. The best gift nga mahatag nimo sa imong relatives, kung love gid nimo imong relatives, ihatod sila sa Ginoo. Number 2, you need to renew your mind. Renew. Renew means you need to change your direction. Tanaw na to ang Romans 12:2. Romans chapter 12 verse 2, ingon ni Paul, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Renewing of mind.
pag change nimo og direction, ug di ka mo change og direction kung dili ka ma-expose sa truth. Hangtod nga di ka makasabot unsay kamatuoran, di gyud ka mo change og direction. Di ka mo analyze nga naa ka sa wrong way. Munang human ka makadungog sa pulong sa Ginoo, kinahanglan ka mo decide. Sakto ba imong direksyon karon? Kung dili ayo pagduha-duha, balik sa direksyon sa Ginoo. Mo ni pinaka the best. Ug ang pag-renew sa imong mind, dili na ni one time nga decision sa church nga mihila ka, emotional ka, then enough na to, pastor. No, dili na repentance. Ang repentance or ang pag-renew sa imong mind isa ni ka long process of commitment. Human nimo hinulsol sa Ginoo, then disiplinaha imuhang kinabuhi. Ingon ni Paul, do not be conformed to this world. Ayaw gyud sunduga ang trending sa kalibutan. Kristohanon ta. Dili char-char ang kinabuhing Kristohanon. Dili ni option nga kung ganahan ka, okay, kung dili, dili. Dili ni decoration sa imong life. Isa ni ka commitment. Kung tinod kang anak sa Ginoo, tinod tang anak sa Ginoo, magkinabuhi ta para niya. Atong himuon atong main goal ang iyang general nga purpose. Wa niya gidalo nimo ang financial, wa niya gidalo nimo ang good nga pamilya, good nga life, wa niya gidalo na. Gusto lang niya siya mahimong priority sa imong life, siya ni bahala sa tanan nimong pangandoy dinhi sa yuta. Himuha sang main goal sa imong life, ug dapat ka mohimog desisyon. Lord, di mao akong direksyon karon Ginoo. Karon pa ko nakasabot nga major purpose sa akong life is to serve you, to share, to witness, Lord, sa imuhang kaayo sa akong kinabuhi. Number 1, relationship with Christ. Number 2, renew your mind. Number 3, read and study your Bible. Kung gusto ka maminaw sa guidance, will sa Ginoo sa imong kinabuhi, maminaw ka sa iyang tingog. Ug ang Bible mo'y tingog sa Ginoo. Every time mo basa kag Bible, samarang ang Ginoo nakigistorya nimo. Di gyud nimo ma-discover imong purpose hangtod nga di ka maminaw sa Ginoo. Labi nagmaminaw lang ta sa Ginoo every Sunday. Importante nga nakay daily devotional. Nakay daily nga pagpaminaw sa tingog sa Ginoo. Ingon ni David, Psalms 119, 105, your word, unsa man ning word? Ang Bible, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Duha ang description sa Bible, lamp ug light. Ang lamp to my feet, short range nga kahayag ni. Di ba ang lamp, gamay lang maabtan sa hayag? Pero ingon siya, light to my path, so taas na gid nga dalan. Speaks about your future. So ang Bible mo'y maghatag og kahayag sa imong kinabuhi when it comes to decision making. Nganong sige tag kapalpak? Nganong di mao atong decision making? It is because we are not guided by the Word of God. Mas guided pa ta sa seminar, sa secular, sa seminar, sa company, sa YouTube, sa uban pa nga mga lecture. Mas guided pa ta sa material, earthly things kaysa pulong sa Ginoo. Knowing ang standard sa truth, gikan sa Bible. Ang atong Bill of Rights sa government nato, gikan halos tanan sa Bible. Naka-base sa Bible. Tanang nasod halos ang standard sa morality, gikuha gikan sa Bible. So, asa may balikan sa source, sa truth, foundation sa life, ang Word of God. Nabitaw ito'y tao, nangita sa siyang 100 pesos. Pila ka oras sa sagtuan, asang ginyo kong 100. Nakitaan sa siyang amigo, sabay, kung sa may gihimo, pila na makakaoras sig, pangita at kamang-kamang diha. Say, pangita ni mo, akong 100 nawala. Asay, tabangan tiga. After 1 hour, di ka po amigo, bay, wa ka nasipyat, basin wa din hinawala imong kwarta. Wa bitaw diri bay, didto man nawala akong 100. Unyang naman ka din ngit-ngit man go didto. Di ni mang hayag. Tawan na no, pero dili ka kakita sa imong gipangita kung way kahayag. Di ka kaabot sa saktong direksyon kung walay kahayag. Imagine na, piyong imong mata, puro ka pamasin, basin mauning kuan, basin mauning kuan, basin mauning kuan. Hangtod di ka mahayagan sa pulong sa Ginoo, puro lang ka pamasin. Hindi na siya usa ka nindot nga kinabuhi. Ang Ginoo nagtudlo natog sure, assurance gyud. Kasiguraduhan sa kinabuhi.
Hinumdum ko ni Christ, sadang gitintal bitaw atong Ginoo sa kamingawan. Kabulo mo, gitintal sa ni Satan, ingon ang Ginoo, ingon ni Satan, kung ikaw ang anak sa Dios, himuan ning pan mo sa katinapay. Tanawon na nato, Matthew 4. Unsay tubag ni Christ? Matthew 4 verse 5. But Jesus answered and said, it is written. Unsa man na siya? Ang Bible. Gi-quote ni Christ ang Bible pang dipinsa niya ni sa atake ni Satan. It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Dinhi nga part, ang Bible gihimo diyang dipinsa. Ang pag-quote og mga verses sa Bible gihimong dipinsa ni Christ sa atake ni Satan, og gihimo ni siyang kinabuhi day nato. May imagine nimo kung once a week lang makakaon atong kalag sa pulong sa Ginoo, di ba? Daot pa mo sa inyong pastor. Spiritually lang. Gutom kay ta, may imagine ba nato na? Nag-rebuke sa ni Satan. Verse 5, then the devil took him up into the holy city, set him on the pinnacle of the temple. Yung si Satan, okay, ato taas, Ginoo na. Naku, ipakita nimo didto. Verse 6, and he said to him, if, abi nimo si Satan hilig og if. Manintal gani si Satan hilig sa kung anak gyud kas Ginoo. Umo ni, if you are the son of God, throw yourself down. Itagak imong kauglingon din eh. Why? For it is written. Kinsay ni quote og verse? Si Satan. Well versed si Satan. So tiyanti ka, naay daily devotional si Satan. Bright si Satan sa Bible. Nag-quote pod sa Bible verse. Di ba? Kung anak ka sa Ginoo, ingon sa Dios, ingon ni Satan, itagak imong kauglingon di ba? Ingon ang Bible nga saluon ka sa imong mga angels. He shall give you his angels charge over you in their hands, and they shall bear you up, lest you dash your foot against a stone. 7. And Jesus said to him, it is written again, you shall not tempt the Lord your God. The same, nagbinatuhay sila verse. Inana mo tintal si Satan si mong kinabuhi. Muingon siya, kung anak ka sa Dios, wa man nagi sa kahatag sa imuhang mga needs. And then ako nagbitaw, no? Kung sa may verse na ko niya, Genesis 1:1, in the beginning, Satan, sa ngalan sa Ginoo, Genesis 1:1, in the beginning, God created. Tawan kang Satan. Wa gid kay ayo. Kung anak ka sa Ginoo, memorize ka dapat sa iyang pulong. Bitaw, no? Satan. Gikan pa ni sa akong pagka-kinder. Ephesians 6:1. Children, obey your parents. Wa man tay laing ma-quote na verse. Kay di man ta ka-memorize sa verse. May imagine mo na, unsaon niyo pagbalibad, pag-counter sa atake ni Satan kung Genesis 1:1, Ephesians 6:1 lang atong verse. Weak atong Christian life. Munang tintalon tang Satan, moingon na pud ta dayon. Bitaw, no? Munang dali ta matintal, dali ta madalas kaluyahon, huyang kay ta sa foundation sa pulong sa Ginoo. Number 4, maintain a humble attitude. Di ka ka-discover sa purpose sa Ginoo kung taas kag pride. Si Paul, taas kay sa pride. Gibutahan sa Ginoo, dali kaysa ni humble down. Munang dali na mold sa Ginoo ang kinabuhi ni Paul, kay dali ni paubos si Pablo sa iyahang kinabuhi. Dili siya kalihok sa imong kinabuhi hangtod di ka mo humble down. Luke 14:11. Luke chapter 14:11. Whoever exalts himself will be humbled, and who humbles himself will be exalted. Ayaw o paghuna-huna og taas sa imong kaugalingon. Number 5, let go of your past. Aron ma-discover nimong purpose sa Ginoo, biyai imong mga past nga bad memories. Si Paul, salbahis nga tao. And si Paul, night time, pag yun kapagduol niya sa mga Christians, ang mga Christians nanagan, kay napaduula diri, kay basing pampatyon ta. Di sila katuo ni Paul, nga nausab. Pero ang gibuhat ni Paul, Philippians 3:13-14, ingon ni Paul, Brethren, I do not count myself to be apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind, reaching forward those things which are ahead.
I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. See, ang goal ni Paul kay balusa sa iyang general nga goal, munang kay balusa iyang mga decisions everyday nga di siya mulayo nini. Abi nimo, biyai mo past nga mga mistakes. I-surrender sa Ginoo ay na pagkinabuhi sa guilt. Ang kinabuhing Kristohanon sa katapusan, sama ni sa pagsakay og bisikleta. Once mag-practice kag bisikleta, muhunong gani kag dagan, matumba gyud ka. Sakto? Imo ginang paningkamutan nga mudagan ang bisikleta para dili ka matumba. Once muhunong kag grow, tumba gyud ka. Muhunong gani grow ang imuhang spiritual life, tumbahon gyud ka sa Ginoo. Munang i-priority nimo ang imong pag-grow as a Christian. Seryosuha imong Christian life. Naay tawag nganong nahimo kang Kristohanon. Gitawag ka sa pag-serve sa Ginoo. Dili sa pag-serve sa imong kagulingon, sa pag-fulfill sa imong kagulingon, gitawag ka sa pag-serve sa Ginoo. God's purpose is irrevocable. Dili gyud mausab ang yang purpose nimo. Pwede ni ma-delayed, pwede ni mo i-perform, pwede unya-unyaon, i-reserve ni sa Ginoo nimo. Ikaw lang ang maka-perform niini nga purpose. So dili tanang best sa imong kinabuhi mo na siyang perfect will of God. Dili tanang maayos imong kinabuhi, God's purpose na siya. Ang purpose imong kinabuhi, mailhan nimong Ginoo ug mo share ka mahitungod sa Ginoo.